karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ganong manilig mamanggid ka? Isakit man ang tiil ni mo. Ay, daghan na kayong dahon sa kahoy ang palibot, sir. Uy, ganahan sa ko dinis gawas good kay makita ang ubos. Ni am dinis pangpang kining bayan, no? Dili mahimo nga magpadagdaog ka ni Kuya Hans sa Yesa. Sir Ken, pasagdi na lang lagi ko dinhi. Nga mo ati man ing dapita. Pero, Salamat na lang sa mo kabalaka. Isa! Gitawag na ko ni kuya ni mo. Ayesa, ayaw pa ulipon sa kong maguwang ha. Uwa ka makasa niya. Nakasaha ko, sir. Mao nga ako siyang sundon aron mabayran ako kung sa. Isa! Naana, Sir Hans! Aray! Ayesa! Ayesa! Tanaw, warak ka. Magdali-dali, magod ka. Dagma ni noon ka. Gitawag na magugos si mo maguwang, Kent. Isa! Ay, tuwa na sab si sir. Misinggit na sad. Tuwa na ako. Pasag di na siya magsisinggit diha. Ati mo na ng tuhod di mo. Napangus ka oh. Naunsa naman ko ini, uy. Dali. Ato na ang tambalan ng imong tuhod. Lingkod. Kay, Nag-usa man ka din ha? Ha? Bungol kang tawgon? dili ko bungol, uy. Nadagma siya tungod sa mong kasaba, kuya. Anong patunga mo yung kasamong istorya, Ken? Kuya, dili na mao ang imong gipakita ang tratamento ni Ayesa. O gusto may maayo na kong ipakita sa taong sad ang nasama niya? Kuya, tao na si Ayesa. Taong danghag. Oops. Ayaw na lalagiin ka mo pag-away tungod na ko, uy. Sir Hans, sa may mong isugo na ko, ha? Suguan na lang ko, sir. Limpyo ito akong kwarto. Karang taro nga pagkalimpyo, ha? Naunsa naman tao ka, Kuya Hans? Wa naman kasama ayong pagunahuna. Mahimo ba, Ken? Pupauli ka sa dakong bay? Dili, Kuya. Magpabiling ko din samtang ni adinhi ka na si Ayesa. Tungod kay dili na husto ning imong gibuhat niya, Kuya. Gihimo imo siyang ulipon. Gipabayad na ako siya, Ken. Siya mga sa... Bisa kung sa payang sa nimo, dili pa gyapon ni rason na nga imo siyang himuong ulipon. Nagtuog ka ba, Kuya? Ha? Nga malipay si Kara ining imong gibuhat? Wa kay labos akong gibuhat ni Aisa, Ken. Kung wa ka makauyon, ayaw magpundo din, he? Naunsa naman tao ning magguwang nga, eh. Dili naman masabot ang dagan sa utok. Sa may ang palimpyuhan na ako nga. Limpyo naman gyapon iyang kwarto. Abuglay akong kuhaon ini, uy. Ay, kadako mo din na ng TV din sa kwarto, no? Lain pa'y TV sa sala. Lahi gani mga dato, da. Kuwang na lang. Butangan og TV, apil ang CR. Oh! Hala! Uy! Album man na? Mga pictures man di ay ni. Hala? Pulos man din yung pictures nila ni Sir Hans o sa yung pangasawa nun. Hong Kong? Dati sila sa Hong Kong ini. Kamalipayo nila sa lang pictures, uy. Buotan kayo ang naong ni Sir Hans din sa lang pictures. O klaro kayo nga pinangga niya si Kara. Permisi na gunit sa hawak siyang uyab. Parison gid sila Sir Hans ug ang iyang uyab. Di na lang ko matanaw silang pictures, uy. Maluoy man ko nila.
Unsa makaisod ang usa ka aparatur, no? Oh. Buddha? Buddha sa kasal ang suot ni aparatur. Kanindot sa Buddha. Kanindot yun sa Buddha. Ayesa? Ayesa, naunsa man ka? Ano mahilap kang maayo nga? Naggunit ang Buda ni Kara. Kaluoy gid nila, oy. Ha? Kanwa pa ko malabang. Kanwa pa ko magdanghag. Nasulob na unta ni Kara. Nakasal na unta sila. Unta ko karon dinhi. Si Kara unta ang dinhi uban ni Kuya Hans nimo. Ayesa, husto na. Ay, naging basulang imong kagulingon sa nitabo nila. Dili kan. Bisan unsaon husto gid si Kuya Hans nimo. Ako ang gipatay si pangasuon nun. Ako gyud. Ayesa. Mupadayon ako sa pagpanglimpyo. Tuod, ahain man si Kuya Hans nimo. Tuwas rooftop. Oh, doon naman din yung rooftop inyong bahay, no? Kuya. Ayaw na ako sa mukha, Kent. Kinahanglan magsulti ta, kuya. Nagsabot namin si Kara. Nga nilang din ang reception sa among kasal. Hans, mahal. Mas gusto ko nga ani sa rooftop ang special na itong mga bisita. Okay ra ka? Oh, okay ra kayo kumahal. Naibaw na ba ka nga ikaw gimatuman na ng atong kasal? Salamat, mahal ha. Salamat sa mahal. Mahal, gwapo kay kakaroon. Uy, gahapon di ay. Gwapo, Sam. Pero wa na yung nahitabong kasaulugan ining dapita. Kuya, kung magsigi ka kung nahuna sa kagahapon, musamot ka dili ka makadawat sa nitabo ni Kara. Dili may tabong madawat na ako ang iyang kamatayon, Kent. Pero wa ba ka mahadlok sa imong gibuhat ni Ayesa? Ano mahatlok man ko? Angay man gay siya magpasalamat. Nga mawala niya ang silot nga akong ipahamtang niya. Ugwa na ko siya patya. Kuya, dili ka daw tang tao. Oh, please. Ayaw na lagi kong hilabtis akong buhaton anang Ayesa. Unsa umanin ako sa pagkumbinsir si Kuya Hans, uy. Nabuhian na lang si Ayesa. Oh, si Frank. Hello, Frank. Oh, kasal? Okay. Oh, kasal sa anak sa mayor? Oh, ay. Oo, di ay. Nalimot ko anak na. Karon sa amna? Oh, ugma? Oh, unsa? Karon ta magikan? Ay. Okay, sige. Salamat. Nana. Gwapo na ang kwarto ni Sir Hans. Oh. Kent, tanawa. Haptig na kayo ang kwarto ni Sir Hans. Ayesa, pamati. Noon sa man ka? Muram kag nabalakag maayo. Kinahanglan mo lakaw kog balik karon. Ha? May wedding photoshoot ni ugma pero layo ang location. Mao nga kinahanglan mo gikan mi karong gabi. Uy. Sige, lakaw na lang, Kent. Pero nabalaka ko nimo. Ako na'y bahala na ko, Kent. Kung may daotang buhaton si Kuya Hans nimo, pwede rin ka makasukol. Kung mapasakitan nimo si Kuya, self-defense niya, okay? Nakasabot ka? Naunsa man ka. Ikaw naman hinuigi Kuya Juan. Nasuko pa si Kuya Hans nimo. Mao nang akong kablakan. Kent. Uwa pa man ka na makapatay og tao si Kuya Hans nimo.
Butan si Kuya Hans. Naaraman din na. Ang sige na lakaw na. Ayaw ka hadlok. Musukol ko ni Kuya Hans ni mo kung doon na siya buhaton nga daotan ako. Okay, sige. Manawag ko nimo. Pero, mo vibrate ang cellphone nimo, ha? Okay. Ayaw gyud nag ipa-embargo ni Kuya Hans ang cellphone. O lagi. Naunsa man ka. Hilupik pa man nimo kung mamas kadaghan og itugon uy kung mulakaw na. Naniguro lang ko ayesa nga luwas kasamtangwa ko. Kent, ako rin bahala si mong Kuya Hans. Ha? Magbinuotan ko niya aron mawaya ka sa kuan ako. Ayesa. Kent, paminaw na ako. Nakasabot na ko sa gibati ni Kuya Hans ni mo. Og naluoy ko nilang duha sing pangasawunon. Labi na gyud ni Kuya Hans ni mo nga maoy na habilin. Ayesa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!